Kanang bago ha? Kanang bago dong? Bago, kaya na ma'am, kay brand new. Ay wow, thank you. Basta og bagong palit, bago jud ihatag. Oh, naka kuan pa na siya. Refill Oh. na, hindi na yun na bago kay. Ah. Gitungtong na dari kuan kay hindi umigasen kay ramig umigas dari. Ang gila tomato ug kaning hot pepper ni ug karing kuan talong mo ni sagsit i. So ano sang gitagod ganihang buntag. Ato sa kog bang silahan guys kay kuan magsuroy sa kuda ni aron mahurot na pud ni para maghimo na pud ni lain. O guys kay si media na. Mango Graham. Asa man mo? Ah. Si umingaw kayo. As 11. Nung na akong bibi nga gwapa kay buyag. Oh. Kasi yung mama god. Ito adi ay. Kuan way klase kay mga ubang eskwelahan ron gisuspend ang mga klase kay sobra ka init. Ikuan naman sila ano sa sila may klase. Kaya ubang mga eskwelahan wala naman pa klase ha. Wala para online. Kay grabe init. Mga guys, wala klase uban. Ang mga bata guys, wala pagawa sa uban na nabilin dari ice candy diyan ako ice candy o ice cream cup ang dadun dari sa barangay. Suki. Daniel, kanira ice candy. Ayun na, kay takinsi na. Init. Tag-jis raya ha. Sila na mga bata. Kanay mo ha? Di ka ng mangga? Magbago, igo, init-init. Mami. At sa kasa ha. Ako bumalik dyan sa eskwelahan, kaya mga bata, wala ka ipagawa sa mga maestra, kay grabe init. Pero nahurot ko ang ice candy guys, kaya mag-isuri ito sa nanay order na po ka ice candy o kaning duha ka ice cream nga sa cup. Salamat ka doon sa balik-balik. So amo sa nihatod ni Papa Idi. Wami mo kuan si Papa Idi kay harang kainit. Init ka duwang panahon. Lahan guys so kay wala kang gawa sa mga bata kay kainit. Kaya dadlaw ko no way klase kay online na. Ha? Online na mga klase. Okay, init. Yan na. So guys, kanan ni Ritso day may dari inquire dari sa price gas kay mas okay man po yung price gas kaya mong mga silingan puro mga price gas man po ang gigamit. So ang gasol magud tagsaray mga pa-deliver og gasol tagsar pa outlet dari og gasol. So narami day duo dari ras kanumpang ra so ganan po ko dani kay safety ra kay kanis sa katong gasol magud mag-require disalpak. Sila may mutao dia sila mo kunik ba. Nanas day apil nga kuan kanang regulator asa yung regulator man. Kuan man gud to sir kanang ubin. Bisag ubin pariho ra man atala no. Hose ra man og ganang kalito no katong hose lang. Okay, ngani magyapon to mo sa una. Ha? Ngani po to mo ah. Kaya gasol mo. Lahi ko lubos lagi dito sa gasol. Lahi lagi wala lagi diri ang gasol mo gud. Gasol ingo Ang sa gasol kaya naman. Na Sa regulator ma'am kay 300. Kini siya 200. Nya ang hose kay 90 and ang kuan clamps. niyang gasol Ang ay gasol kay ang tangke kay 1,600 then ang refill is 1,180 so ang total niya is 3,080 siya tanan. 3,080. Bidari salaman namo sa ibutang mambi kay lisod utos gawas kay kuan kanang mapisikan siya sa katong
Uwan ba kanang alulon sa sin. Nya basa man ni siya nya susab mo majining ampingan kay no ko perti mahal ra ba na niya. Di na mo makuan dito masalba nyag mukos sa unos ba nya mabasa. Munang dari salaman sa sugod na mo ibutang kay. Nanay atop siya. Kuan pwede na sa ibalhin dito. Ug kanang sigurado na jud nga di na mi mabasa dadtog mo uwan. Amo nang ibalhin dadton, sa amo lang ipalusot ag gas dari sa likod ya. Safety ra man sa mambi kay amo ra ipalusot dari. Para dito sa likod ra gas, ja dari ra gas rin ya kani di man na mo ipidpida na dari ra man dapit magluto mi. So yan na lang may hanggi pamaagi kay muan manghinayang mi ba nga basa nya sus Ginoo ko. Aligrahon pa ni trapo kay maikig ta kay grabe ra ba jud ka mahal ni. Amo jud ni ampingan pati ang grip amo ampingan jud. Wow. Dari sa jud namo na sa ibutang kay sus perti mahal ra ba niya na mapisik-pisikan dito sa uwan. Hoy Ginoo ko. Oh. Pisikan ba? Di ni bagay sa mong bay kay kuan. Makabit na dito sa likod. Di bagay ba dato sa muhang bay ba dari kay amo mo dining ampingan Ginoo ko unsa na jud namo na igawas lagi ang tawag maatepan na dito sa likod kay delikado man gud ma'am ug Na dili makuan. Hi Danti, hello Danti, bag-o kay na Danti. Wow. Bag-o, thank you Ma'am B. Kayo nya. Magpiksa lang dito nya ulan ba. Sus pagka niduta ra ba. So naghuwat pa mi Ma'am B sa kuan, mo deliver tong gas. Agligid pa na sa ilawom. Mabay kapit ni. Ano Abot na Ma'am oh. Kanang bago ha? Kanang bago dong? Opo, kaya na ma'am, kay brand new. Ay wow, thank you. Basta og bagong palit bago jud ihatag. Oh naka kuan pa na siya. Refill na, hindi na ginabago kay. Ganiha ka nag-deliver mo ganiha, wa ko nakabantay ninyo mo ganiha. Nasangit. May ka ba ka na videohin nga nagbitay ka diha. May pagsabihin tayo, wala ka nagbaboy nga gitimbang. Oh, pasiyaw ni sila ma'am oh. Okay ra. Bye guys. Dari. Ang tan dito ra sa kuan, pika. Ay, dadtura rin tayo sa sulod. Narabas ili nak? Dari ra nas ili. Nay among iro ba? Ha? Kay tao din. Oh, diri butang diri. Asa man ang kuan? Kaabot man. Ilusot ra dito. Asa man Mas kayo oy. Oh, diha. Abangan ta to eh. Dili diha ilusot ya oh. Oh. Nawa. Facebook ano kitsay pangalan ni ma'am. Ruby. Ilalong pa man yake. Ay, di kaabot. Kita na sa dito sa sulod. Kau tanawa sir, datu agi sir kay dia yung gihawiran ni iro. Ngapal gini mahuman ni amuhang kuan datu sa butang namo kay basig mo. Okay, ro magtimo sa mong pagtimplag juice nak. Oh. So diya nagitaot sa auto ko sa taga price gas nga hapit na hog dito sa siyang nagbitay gud sa siyang sakyanan. Nak pagtimpla sa juice nak la. Ayun. Di ka na may pandad to. Okay. Chiptira na siya. Iduso lang, boss. Dito sa kuan ba? Dito likod. Ang kuan, temporary. Lago February mamay. Ana, Ala, may iro ako nag-native sig mamaton eh. di na. Di na maag. Padublihan jud ka. Lagi ay. Kita ko tiyo. Ha? Nahangin man si agaw. Sila. Kay dito tami sa gasol niya, ang gasol man gud walay inganas di salpak-salpak mo niya way regulator ba. Bread. Ah, So bag-o jud na ka dun walo sa ma'am. ka isto bread. Ito ka gas ko sa Garo France.
Sa taot ko ni George. Kasi nga ni mo, sir. Kasi nga ni mo. Joseph po ni sa... Kaila pa mong George. Oh. Nagkauban pa mo ato, no? Una siya kamo, di siya kawalan niya. Kami Oh, sige, sige. Salamat, salamat. Kasi Elisa na tangke. Elisa, wala. Ay, Elisa na gagawin. Pilihan ka mo, bago-bago. Oh, sige. Sige, salamat. A few moments later. Hello guys, good morning. Majong adlaw, majong buntag, majong hapon itong tanan guys. So galuto na po ko dahil chocolate kay mao dini ganahan sa mga bata. Ja, rahang pandan ug katong ice cream cookies and cream. Kuan na hurot na. Magluto na po ni, maghimo na po ni papaid pa ni Nicole. Sa papaidi guys, wag hapon mo trabaho kay ning kalat na pud sa isang bikas kamot. Sa patrabaho kay malagi na sakit rong panahon nga kanang tig-init. Wa ako naglutog sudan ron kay ang ubang mga klase dari kuan gipa online kay malagi na gideclare lagi sa DepEd nga dapat kuno online module na naman ko mga bata kay kuan ang kainit ja hay magud ni among eskwelahan dari guys kay ang grade 1 to grade 3 aircon. So mara na klase days hapon naninda ko. Kuan kanang pagawa sa mga bata lagi kay init kadyo. Grabe na, alas 6 pa na guys, pero grabe init ko. Tunga nag-adlaw, grabe inita. Alas 6 pa. Hawa pa gani alas 6 guys. Grabe jud ang panahon. Tagmuwan na guys kay mag-garden rabak. Nag-seed na day ko guys sa amuhang sit-i. Talong og kamatis ug kuan sili. So diyan na guys, nakabuhat na ko og kuan. Ana siyang gipa kuanan og nukdok na Oreo sa ubos. So chocolate ni kay may ganahan sa mga bata. Diyan nakahimo ko og 80. Gahapon nakahalinan pug ko og 60 kapin. So natay 600 nga halin. So dali ra jud kay siya mahalin ni guys kay balagi na tag-init karon. Dami naghang isuroy. Dali ra jud kay siya mahalin. Lami ka na siya. So daghan ka ning feedback di daning ni message hang alami kuno hang ice candy. So salamat sa mga pabalik-balik og order. Si pag-deliver sila ha. Salamat ka kay gilamian sila sa ice candy. Guys, mo pa paghuman na maghimog ice candy dyan mo to sa kuspikas kay mo sideline sa pagkukuan. Grabe jud ka init. Madyo man to sa ang amo guys kay naman to himo na nga tabil-tabil ba sa atop. Jagarahan ko dali siya guys kay di dugay kay sa malaya bitaw ijahang buwak. Ja kani siya kay haron ni siyang gitugsok guys. Dito pinigikan sa ang igagaw sa guan. Naning buwak na. Yung buwak siya. Sa nang ipang silong kay grabe dyan, kainit Ginoo ko. Karon kuno adlaw ang pinakainit sa nga tanan. Diya na, grabe. Aga mong gripo guys, nag-abli nimo pwede na mong pangkapi. Grabe kainit sa nga tanan. Ya, luwi ka jud ang mga tanan man di mo isilong kay nasunog. Sunog na. Luwi ka jud ba kay nasunog na jud. Diya mo adto sa kusbigas kay kuan. Diya harasan ni ibili ni cellphone. Kay landog man yun dito manguan ra ko sa mga tanam-tanam ba. Grabe jud ay. Mura jud kag kanang isugba sa kanang kani paborito man is init hinuuni nga ni bumbil. Paborito hinuuna. Na po koy bag-o nga kuan na muwak bag-o na po siya na. Talagang inita jud sa nga tanan. Nang ang plano lagi enta nga maghimo kog balay-balay dados kuan. Na may daghang kawayan dari magpa kuan kog tao ba mapahimuan nagbalay-balay dari sa punuan sa kuan para pwede mi dari magtambay. Grabe jud kainit sa nga tanan. So before ko mo ato speakers guys, asa mo pakitundan ni. Kani ba pwede man dari magsilong-silong. Ani sa pahimuan og tambayanan. Ay, Ginoo ko Lord. Nalaman sa manong panahon, grabe naman yung kainit. So mag-charge ako guys kay wali makuan. Humana po na mag-isudong kanang ice candy nga magihimo nga chocolate.
mag-charge ko diya human mo adto ko dito sa amo kay mag sideline sa pagod to kay pila ka adlaw na ko absent diya. Balita day karon sa DepEd nga gipang suspindi na ang mga klase kay grabing kainit, di makagwanta siguro ang kuan sa mga elementary ram pud ug high school siguro ang gisuspindi. Moy gibalita karon. Kuan na namo na butang na. So mugahin na anja guys amo na pud nang isuroy na para makahimo na pug lain, maghimo pa kog buko pandan. May nabilin buko pandan diha duha ka buok. Salamat kadyo. Ja, mudalikyat sa ko guys ug nganto sang amo. Guys kay nga laos na ning avocado dari. So basta init nga laos na siya ba. Laos na gyud ang bidira na to na pang butangan og ngana guys kay buala siya dugay maugan ang kuan. Sayang pwedeng mamatay ni dako na raba. Napag kuan dari guys kanang ang teknik dani mura na siyang pamutangan og kuan sa ilalim ba ano mga sagbot para di ma ugadadyon ba tangali mo ng mga ngana. Ang limonsito dari asa pwedeng butangan lang kay grabe siyang kainit rong panahon na sus di ka na ko datos pikas kay kuan po ko sa mga tanom na to kay pangbalhin lagi po na guys kay basin og ka ng kuan ba basin og ka ng mga laos po siya sa init saban ta sa tang amo abot na ra ba to akong amo ay nung kung init makapaso. Mula ka matamis papaidi kay mangkuha lagi may katong pang sindi sa muhang kuan ba gas rin nga hindi palit mo nambi nabutangan og kuan guys sa uga og dali so wala na sa teknik guys kay sayang ko na ang lamonsito guys ug dako na ni mo munga na. So napa ko ibutangan dira kani siya guys karang karnaba man ihan pud sang ibutangan kay sayang pud. Napay kuan hangtang tangon ning mga kuan kay ati pud isang butangan buongon ni siya guys nga gikan ni siya sa kuan gikan sa Davao. Tamis ka jud isang buongon. Dako na ra ba? Okay, luwi na itong mga tanom. Okay, balita lagi guys nga grabe lagi ka init ron. Naguban gali wala na yung mga tubig, reklamo na. Nagtigong kong tubig guys sa drum kay ito lang butang halog bunot. Mga sagbot nga mga dinaw ano pwede niyo ipamutang sa punuan. So labi na karon baka perting inita. Yan ni ready pamutang guys, mabuo ana siya. Tangan ninyo mga binuak nga lubi. So mo na itong ideya karon nga kuan, tig-init parang di kadyo ugadadyo nang nas kuan ba, ang tanom. Guys, grabe yung kainit guys, mura na jud ka ng kaldero sa lubot sa kaldero. Parang na dyan lang nagtuman So kuan mag-jacket na lang siguro kung ka ng mga nipis-nipis ra ba kay kadali-dali po kung panguan na to sa mga tanom mga dadto ba ka itong mga tanom na nga mga avocado, limonsito, mga karnaba hindi dalig butang og kuan. So mara nating teknik guys ug na to yung mga binuak nga lubi diha pwede ra yung pang datugan og mga sagbot yung man butangan ninyo para hinagbubo ninyo di kadyo maaga gizahang kuan ka ng tubig di kadyo masupsup sa adlaw kay grabe kininitan sa nga tanan. Gagikan buko dito sa amo guys kahapon tugi pang silong tong mga timingan bitaw pud nga maigo jud kay na iban to nangasunog na. So mo man na problema lagi pud daghang kuan dito sisipin kay tubig lagi nga usahay wa na hinay nakadug agas. Nang ako nagsawod na lang jud kog tubig dito para pang bubuan ang punang ginagmay kay luoy pud kay sila mga kuan mga laos. Ja, mo greet kog happy birthday karon ni Sis Mimags and family. So happy birthday sis, kanang God bless and more birthday to come ja. Mo belated pug ko mo advance pug ko og happy birthday ni Lulu Madin. So April 4 ka birthday niya si Bibi Dalton.
So advance happy birthday nimo Ma'am Lolo Madin diha askan napita ka ng happy birthday pud nimo ugma. Diya mo to yung vlog ron guys dali ko kay manglakaw lagi ta ni Papa Idi kay mangita lagi mi katong murag pusil bitaw para inag-open dato sa mahang kuan ba kanang dili di amuha kang mambi nga kanang gas rin nga kuan to nagisudad to guys kay lisod ka adto og dari kay na mutagas ang tubig diha mabasa man okay ra man ning kadtong kaning kalan kani kay gitungtong man na namon diya kadto nas ubos ra man diya kusog kadto na diya hapit na mapud ang mag-June sige na pud tag-uwan man ang delikado gatehang kuan diya ang medyo nang panggaon guys kay sus Ginoo ko grabe ra diyan ang kamahal di ta makapalit og ingana kami mga pobre di jud mi makapalit og ingana manang salamat kadto sa gihimog instrument sa Ginoo si Mambi diya naghahanap kadto sa kuan guys kay kuha na po, di dyan na po ni isunod ni amahang atip. So kanang lagi sang ginan nga kanang ma'am adto na lagi na ma'am ng kasrin man kay lisod pa kadto darin ja di siya kay ganahan lagi siya nga makapagbik-bik ko. Ja okay ra man pud ang mga paninda dari kay daghan man ko pwedeng irakit jud bisan unsa may pwedeng hang irakit. Bisan pag di ko mag-vlog guys kay naay jud koy pagkakitaan jud kanang di ko magsalig sang bana nga pila ra isang sweldo ba. Mo kuan jud ko kanang maningkamot jud ko nga makahatag og allowance maka-kaon mi kada adlaw. Mananggingan sa Ginoo nga lihok tao kay tabangan ta ka man mulihok jud ta di ta maghuwat nga nay mga kuan ba kanang maghuwat ra ta sa tang bana og naiabot. So ampo lang ta kanunay karon guys ja. Kuan na balaka di pupuron kay mo lagi naglinog day dito dapit sa aso dapit Japan nak. Sa Japan to naglinog nakita na TikTok. Na di ko Taiwan or Japan basta na naglinog nga kasi ganay nakita na dali sa kuan ba pag before ko nagkuha na niyang cellphone kay halagi ning gi-charge so ano ko kapag-vlog dadto kay ning gi-charge ng cellphone kay ang cellphone pud ron guys dali ra kadto sa malubat wanang to ang video karon adlaw guys grabe daghang kadtong salamat ninyo hug kanang amping ug ampo tang tanan so di na mo matag sa tagsa og pasalamat kanang kay bawo na jud mo kinsa mo labi na katong mga naglab namo di na mo maihap og pila mo kabukar daghana jud ninyo ja amping ug ampo tang tanan see you my next video guys love you all.